Sabihan mong amahan. Ano? Oy, ito na ang istorya ni gwapo na itong buntag karon ha. Ito sa istorya ng mga trending karong mga panahon na. Teka muna, kagabi nag-trending ang Ateneo. Ateneo? Yes, Ateneo. Ateneo. Yeah, diri sa aton ang ilado ang Ateneo diri is Xavier. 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 Butangin ni man nag-Z kani para social was Xavier. Zebra. Asa ka nag-skila sa Xavier? Ana man. Where you from? Na Z. Mura man na siya kanang ko ano Burbuyog. Ano ni mo? Basta ka taga Xavier ka. Dapat ana. Asa ka nag-skila? Xavier. Yeah, na. Ano ka nag-skila? Xavier. Ikaw, Liceo. Ana, wala rin ka. Liceo. Mo ba ikaw? USTP. Isige na para sosyal. Tapos na problema ang pilgrim. Lo, may siyang pilgrim. Siya nga, za pilgrim. Zamog. Z-O-Z. Ama ka, Z-O-Z. Ang yan mo, Zamog. Zamog. Sana. Imo na. Nag-trending ka. Ano nag-trending ni ang mga Ateneo kagapon? Ano. Diyo lang. Ako man nag-sense mo. Namanggoy nag-tweet. Kabalo ka siya tweet. Tweet. Kanang kantahon sa langgam tweet. Actually, dahil na nagsugod. Na ako ni mo ha. Nakachamba ka. Muna sa kay kanang nga app kay langga mag-tweet. Kana ba? Bora ba gi-social lang ang mga chismis ba? Tweet. Kada ba mo silingan bitaw nga lang sa gawas? Ay, wala siya kato bitaw si Kuan. Ay, ginuko. Oya boros man ito di ay. Si Bernie. Si digin mi hanggaton mo labay sa Malaya. So mo nang ginog-tweet kay na usab na. Karon ani ni from Dear Kumi ba ni pagbasa ni niya? No? Kumi. O Dear Kumi. Ana siya. Ani ang gitweet kagapon mo nang nagkuha ng Ateneo. I just made, pakibisaya palihog, I just made a job offer. Ako nagbuhat og job nga Trabaho. Offer. Nag-offer kog trabaho. To an Ateneo fresh graduate. Sa tanang mga kanang bag-ong graduate sa Xavier. Dili Xavier. Ateneo lang. Ateneo. Manila sa Manila. And I was shocked. Ako nakurat. That she declined a 37,000 starting salary. Nga ang uban ay misaka sa bukid. Decline man. Dili decline. Declare. Decline. Decline. Kanang gibalibaran. Amin ako gisaka climb. She declined. Nibalibad siya. Ang siya mi balibad Sa starting 37,000 salary. sa sweldo sa Pilmiro nga 37,000. Ako kotro na. I was shocked. Ako nakurat. That she declined Nga siya mi balibad a 37,000 starting salary. sa 37,000 sa Pilmirong bulan. Sa Permiro Sildo. Pilmirong sweldo. Pilmirong bulan. The role is for an entry-level marketing associate. Tungod sa balaod. Ito nga role. Sa usa ka trabaho sa usa ka trabaho nga entry-level kanang sa sugod sa sinugdanan nga marketing associate. Mahimo siyang marketing associate. English ra gyapon. English. Pila ka S associate? Duha para safety. I asked for her reason. Ako nangutana unsay imong rason. Nga ano ni balibad siya. And she said Siya mitubag that she expect nga ako naghuna-huna. Expect man. Siya nag-expect. Sa baby siya sa expect, brad. Nagdahom. Naglaom. Naglaom. Siya nga naglaom. Nga at least 60,000. Abi ko man, nagdahom ko og 60,000 akong pinakauna nga sweldo. Tungod sa akong educational background. Tungod sa akong Ay, for her. Kung ano yung nagbisaya nun. For her educational background. tungod sa akong educational. Tungod sa iya. Tungod sa iyang educational background. I'm speechless. What do you mean speechless? Anong naikig istorya? Less naman less. Gamay nga istorya. I am speechless. Gamay nga istorya. Ako.
Sa lagto na ba istorya, dagay ni Ulbo sa Kaspa. Kay nag-offer daw siya sa usa ka Ateneo, gimpasay gyud ang Ateneo, fresh graduate. Tapos na-shock daw siya kay gi-decline ang 37 starting salary. Ang iyang role daw kay entry level for a marketing associate. Kipunta na siya, so unsa di mong gi-expect nga sweldo di ay? Yun siya nga 60,000 tungod sa akong educational background. Okay. So siyempre dagay ni Ulbo. Now, anin ni siya. Para nako, Brad. Naapoy, in fairness, normal para nako nga murag medyo na speechless siya. Kay maybe para sa iya, kanang 37, dako na for an entry level. Di na to mablame kung para, ha? May manday ng uban, ha? Waba kabalo nga sa una nagsugod ko pagka-DJ nga 5 mil ra kong bulan. Karon, Sa una nag-host ko sa Tsada Cagayan tagpila ra. libre pa. 350 ra matag Sabado. Oh. Tapos upat ra ka Sabado sa kabulan. So 1-4 lang akong gay kay ko paminahon ABS-CBN. Host ko sa Tsada Cagayan pero matag Sabado ra ko Matag sildohan 350. So Yeah. pila man tanan 1-4 ra tanan akong bulan pero gay kayo matong night cafe. Gusto kay mang libre. Pero pagsaka, maghabal-habal. Ma. That's why para sa ko, may lugar ko ngala ka ng 37,000. Ha? Kada ko na kaya nga starting. Tapos mo, tatong lugar kay Ateneo ka, anak mo, naingan ang aside sa grupo nagkuhan. Pero ako po para nako, kung kaning iyang gi-interview is kabalo po sa siyang work, o kabalo po siya sa iyang capabilities, iya po ng right. Wala mo siya, ako may pinaka-bright sa mong eskwela. Gikan ba sa elementary? Hantod gi-graduate ko. Iya man ang right. So kung para niya gamay rang 37,000, wala tayong mabuhat. Iya man ang, kabalo man siya sa iyang work. Iya man ang katungod. Iya man ang katungod. Do, na-drag lang. Eh, siyempre, nagtaas ang kilay mga siguro, ang mga dili taga-Ateneo. So, sa lugar ng Ateneo, lugar na. Di pre, samo-samo sa MUST sa unang, bisig di na mo trabahoon. Di tanawa, di na absorb. Grabe ka akupado. Pero again, sa both sa akong gitimbang ani, sa tinod anay lang, you know, dili na to ma-blame ang nag-interview kay para niya siguro na siya history kay ang iyang starting gamay ra, so munang medyo na-speechless siya. Pero para po nako, katupong iyang gi-interview, nga para sa iya 60,000 ang iyang worth, iya po ng right kay moment iyang worth yung pananaw siyang kinabuhi. Hopefully lang na makakita gisag ana nga tao nga mo offer sa imo for a kwan. Pero sa bagay kung karon ka, millennial ka, may ka sa online, ay kaya layo ra kay ni sa 60 mil. Kagamay ra ka na. Gamay ra ni sa 60 mil kung kibali ka balog isa sa iyang worth yung lugar ana. So, para sa ako win-win ra ni. Nakasabot ko sa nag-tweet nga speechless siya kay maybe nasa history sa ko panggiingon nga ay gamay man to nagsuguri ko sa gamay. Pero in fairness kanipod ng gi-interview niya di po nako sa ibas. Kay kabalo po sa siyang worth. Kabalo kasi imong worth, kabalo ko sa akong kuan nga ani ko. Siguro wata kabalo kasi magna cum laude ni siya. Pinaka-bright lagi. O, Classmate pinaka-bright. ni Or ibutang na to, grabe ni siyang mga achievements, ana-ana. Kung mo na yung pananaw siyang kagalingon nga 60,000, then, so be it, iya po ng karapatan. So kita, ayaw mo kalain niya kung mo na yung tinanawan. Medyo mahilasan ta. Pero saan taman, pareha na sa mga talents. Pareha lugar mo. Ibutan mo, pareha ta mga vlogger. Muna imong presyo. Usa ka vlog. Tingala ka, nakadungo ka saya, times nila, layo oran ako. Maglagot ka, ha? Kamahal ko niya. Gusto ko mo. Ayaw na diya. Iyan ang right. Kamahal ba niya? Gwapo pa mo niya? Na. Ha? Mabigay magsugod. Mahal? Sakokay ka. Iyang no? Pero at the end of the day, iya man na. Iya man ang right mo man na iyang pananaw ang word sa iyang kaugalingon. So what tayo mabuhat? Hindi kung muna yung naanda nga, bali 5 mil na ka din, so be it, 5 mil ka. Kung muna yung 15 mil din, iampo na to nga. Sa bagay, ang client man kayo magbuot, kung mahalan ko, di din ako sa kwaon, kay mahalan ra ko. Pero ayaw siya ibas nga muna iyahang word sa iyang pananaw siyang kaugalingon. O pa magkakabalo sa secret talent. Muna ko na-chismis ko nga si Bernie bitok-bitok, dili gwapo, dakog tiyan, di ka bulong mag-in-English, tapos maldo kay ko nga wedding host. Then so be it. 40 mil naman daw ka. Huy! Buwan mo, 39. At Isa ka oras na na.